Nga maliit ang lubi ni mo mata. Ay, salamat! Isahan yun ako si Brad yun. Maigsoon mo gud miato. Ay bantog ra kay Abraham og naong murag kabaw. Ay sa muka di ani. Binuang mo na imo dira dapat kasi ko kaoras sig paabot diri ba gutom na kay ko ikaw man moingon kag sunod tuig. Naguta ning trabaho, uy. Wala na may sulod akong Gcash, bay. Sa may tirada ni ron, ha? Tay, nahurot gid akong kwarta og dulag scatter ba? Itama. Jamingon ko to si Brad na ipapakyaw na lang ko ning lubi kay buwagi kwarta ba. Tawagan ko tong bayar mo bi. Hello, boss. Oy, hello. Kasama na eh. Katong buyer og lubi boss no, katong niagi ba? Katong sa mo. Oh, ako to. Nga naman. Kaning kuan boss ba? Ipapakyaw na naman niya mong lubi kay kinahanglanon lagi kay kwarta boss. Anak ko. Ah, sige boss, manira ka boss. Oh, mana Ah, sige, ko. sige, sige, salamat boss. Paabot ra ko. Oh, sige, sige, sige. Yes! Naana ko'y pang scatter ron. Ah! Tapos dala ni Brad diri ba nga. Huh. Kana di lubi diri oh. Kini palito jud ako tanan ni. Nakapuya. Boss, boss, mango to boss. Boss, hoy. Grabe. Nga maliit ang lubi ni kamo mata. Saman, mapak magkagnaw. Asa ba nimong kalubi na nga gingon nimo nga ipakupras nimo? Kana, kana, daragi. Ay, dito gikan kana, kana. Kana, kana. Kaya diha kana. Kana, kana. Kana ba pura pa koy wala bunga lagi. Ando dito. Ay, tagan ka nagbunga, puros na lahing. Wala man ni lahing ni. Unsa man imong pak imong pakyawan kay ipapakyaw na nako. Ano yung problema na kayo? Ako, nakadala mo kong gas nila dahil. Panawag ako sa mga kauban dito nga ipalabas na ako. Kanala na kas? Ay, Kanala. kanala lang ha kay namang gud ko'y ka bahin ani nga kalubinhan. Ato sa dakong brad. Ape man ako gimungaran. Naon saan di kay kabahin eh. Dili mo kubuot-buot kay duha man mi ani. Oh sige to dito para madali ta kay. Ingon sa dakong brad. Kay wala ko problema ron. Ay, paabot pa ka dira. Oh sige, salamat kayo. Daghan na naman naglahing ning lubihan eh. Wala na po ko'y kwarta ba? Uy, Brad! Brad, kuan brad. Saman. Ipa kupra sa gura to ning lupi kay kwarta ba daghan po kay lahing. Nagunahuna po gani ko no nga ako ang ipakupras. Kaso ako'y kaila buyer. Nakoy timing kayo brad, nakoy kaila brad. Sure ka na kay kaila? Nakoy kaila brad. Tagbilang po di ang pangayo po. Kuan, ay sa maguna-una sa kupila to yung pangayo ha. Patay. Yes man to yung pangayo. Inol na lang ako. Singko. Singko, Brad. Ha? Singko ang isa, Brad. Pwede, kuha na ka na. Dakom, eh, dakom taghalin na ni. Singko. Singko? Singko ang isa. Ay sige sige sige. Baniya sa dre kay sabutan sa namo. Kay burot. Sayangan po ko bay. Siya ang Pero bali. sige. Oh, paniya dre ah. Ah, sige, ato na lang ako, Brad. Paniya Sige, sige, dre sige. kay. Nauna po ko ba kay sayang nga lubi ha. Ay, salamat! Isahan yun ako si Brad yun. Singko. Mas ako at singko. Bahinom na dito na mo among halin. Kako, income na pwede ko pang scatter. Salamat kayo. Boss, boss, boss! Hoy, Akong Brad ba? Padto na daw daya di mo yung paabot diri ba? Padto na, ito na akong Brad. Okay na ka? Pero ako na ako. Aga na. Okay na. Ato ka na dito kay. Oh sige. Nagsabot naman may. Okay na daw to. Okay na. Oh, ikaw na ato dito ka. Ikaw di ay. Di, kinag. Okay na daw tong presyo. Oh sige, to sana ako kay wala ka pong dabaw ron. Oh, sige. Kini, kwarta-kwarta yung tani. Kayam Brad. Brad, may to Brad. Ay. Ah, ikaw tong gi kuan ni Brad. Oh, ako to. Ikaw to mo pakyawan eh. Ito mo pakyaw ani, nagsabot ni ato. Pero naglibog ko. Kasi tagi aning klubin Andre kay duwam kun mo. Ay, sa tinuod lang, Brad. Kuan na siya kanang duha bi tag-iya ni. Magigsuon mo gud mi ato. Ay bantog ra kay Abraham og naong murag kabaw. Pero kapila di pangayo niya mo. Ingon man niya singko. Singko nga, Jis, ako hatag siya oy. Tay, wait lang. Sa man ibaligya ni mo ni? Nagunaw sa ko. Sayangan mo ko bay. Kabalo ka Brad, dali ay mo na Brad. Kay mula ka pog Davao. Kay daghan po kog mga kuan dito. Tingnan mo na sa ko. Ginagawa mo. Sa mukha yung tawanan ni, uy. Eh, nagtakot na sa kuha ba? Sigunaw na, sigunaw na, sigunaw na. Kadugyan, paliton ko na yung unahuna niya ba? Para madali. Ay! Ay, salamat na kaunahuna na yun. Niya, boss! Ay, nya ka na lang. Una na. Binguang naman niya, part. Ginagawa mo. Eh, sa mukha ni trabaho ani wa naman ni ayo bay. Gutom na ko ba? Ay, tama, Brad. Nya, boss, nakaunahuna na jud ka, boss? Ay, kadali, kadali lang ha. Ay, sunod tuig na lang siguro, boss. Kay magsayangan ko, boss. Napa mo, kay gamay nga wala na laya, good. Napa yung mga bagong tubo po oh. May na lang, magdungan sila tanan ba, aron daghan. Ay, sa mukha di ani. Binuang mo na yung mga tirada. Boy, isa ko kaoras paabot diri ba? Gutom na kay ko ikaw man, moingon kag sunod tuig. Ay, karo kay kasabot. Bato na ko. Ako naman yun, way klaro.